Ay, miga. Pwede mo lingkod? Ay, sige, disturbo ta ba? Sige na ay maabot ba? Ay, wala man. Di man pasabot nga abi ka naglingkod ko dili na ako gipaabot. Ko na, relax ra ba? Chill lang ba? Pa wala sa kalaay. Kay kakita ko nimo dato sunahan maning amag mangguga sa imong kagwapa. Ug sa imong kaanyag, ako murag ning budlat akong matag tinutok ba. Sana mao ba? Mo na giingon ma kanang miga ba nga kanang buhaton nako ang tanan. Maangkon ka lang. Ay, sa di pa ang tanan no. Magila-ila sa kata miga. Sure, wala problema na ako dyan. Okay ra dyan kaayo dyan. Kinsa day imong pangan? Ay, ako dahil si Jerjer Migo. Ay man. Balik kami kay burag. Kinsa imong pangan? Jerjer dahil ko Migo. Laina ng pangan na sa kadagang nindot nga pangan. Jirjir ba yun? Ano jirjir man na ba? Sultihan ka sa tinuod Migo no mong Jerjer kay unique kani akong pangan. Ay, Kombinasyon man ni siya sa ngalan sa ko ang mama ug papa. Ay, kombinasyon di ay. Oo na. No, na uso bitaw sa una no mga karang panahon ba nga kombinasyon. Ito Migo. Nga ano na kombinasyon man na ba? Pasabta ko. Ang ako ang papa si Jerry. Ay, Ang ako ang mama si Jerlyn. Namaw nagikumbine ang sugdanan mo ng Jerjer. Sus mao di ay kini laging mga kombinasyon ba no? Mao lagi. Kanang Wa sila kay baw nga ilahang anak mo ay makaluloy ba? may bumdi o pa nga jirjir. Oh, supaw lang. Ha? Unya, kanang ikaw Migo. Unsay panganda nimo? Ay, sus. May kanang utanang. Ay, mo ta Kung, kaila gud. kung kombinasyon ang imuha, parihara ta. Kombinasyon masada kong pangan. Good. Aw sa boat ani alabasin destiny de tan duha ani Migo. Ay, labasin mo. Basin kay kung ako kombinasyon imong kombinasyon. Aw, bi unsa man na imong panganda Migo? Ay, mau na kombinasyon yung kong pangano. Kay akong mama, akong papa, Condrado. Kondrado. Ya akong mama, Dominga. Aw, so na gikumbay na. Unsa na ipangani mo Migo? Kondom. Ano tawa man ka? Ba't man kanang pangalan Migo? Oy, kanang pangalan no dapat ra man ng taguan di mo dapat ipasaya-saya ng panganla oy. Unsa mo tay mo ha, jirjir. Aw mo. Kombinasyon man na una. Mao gani. Condrado. Nya ako mama, Dominga. Mana? Kon nya gi sumpayan sa Dominga. Kondom. O ano la? Mana ko pangan? Kondom. Mao paetag mga pangalan to Migo no. Dili jud dapat jud Pero pangalan. abi nimo kanang miga. Ultimo mga apply kog trabaho mauwaw lang ko kay pangutan na. Okay kaya na ko na kong pangalan nga kondom. Oh, nya Kaysa among apelido. Gaplano man kay kog akong ipausab ako lang ipausab na akong apelido miga oy. Mao di ay. Unsa di Apelido na ko miga no kay baho kayo oy. Ano baho man? Unsa di mo apelido nga baho man? Na di apelidong baho. Basta baho lagi akong apelido. Ah, baho dahil nga apelido. Kondom baho. Dili man abot pasabot ang kondom ba. Basta ang among apelido ba kay kana gani kinahanglan jud ako nga ipausab lagi kay di ko gana maminaw kay kung ako na ditokon baho jud na siya paminawon. Okay na. Unsa man ko nang baho? Abang anong baho man jud kaayo ba? Apelido na ko gud kay kana kuan ba lubot. Lubot ang apelido na ko. Nya kung balihon na ni samot ka baho. Mao no kay lubot kung balihon. Tubog. Baho jud ay tinuod. Baho jud ay. Sus na. Sa may muha na pailisan. Nagdibog lagi ko kay kung akong ipabali ang akong apelido nga lubot. Masamot ka baho nga Samot tubol. baho. Ay agontahan na lang ng lubot Migo. Uy madara ng lubot. Uy. Kani kung magkadayon taan eh. Apo, Nya tay. kombinasyon na tong Hala. anak ka dyan na lang. Akong pangan. Jerjer lubot. Oy! Jir kondom. Hindi dapat Migo eh.